Opisyal na nga gibuksan ni Gobernador Gwen Garcia ang usa ka buwan nga pag-celebrate sa ika-453rd founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Og ang usa sa mga highlights nga mga kalihukan karong buwana mao ang tabo sa Kapitolyo. Og karon among ipakita ninyo ang mga display o ang mga baligya sa tabo. Tara, kuyog ta. Ang una namong ipakita ninyo ang City of Talisay. So mao ni ang ilang booth. So ang gi-highlight unta niini ang sa dakbayan sa Talisay mao ang lechon. Sir, naami litson, sir. Naa okay. dito the pizza kuan kanang kananan. Sa food court. kananan. Oo, naa. So Naabila. Oh, naay available nga litson karon. nya kanima mo Karon gilain man ang among mga utanon o kanang mga protas. og naapod sila yung mga bagoong lami gani siya isagol sa rice nga init kaayo. Diri sa atbang amo sa ipakita ang booth sa lungsod sa Balamban. Nakakaroon din ang atong mga naay mga tanom, naay mga klase-klase lang pod na atay utanon o prutas na harvest ato ang mga farmers. So which is happy ta. Usa pod sa amo ang gidala dire sa tabo sa Kapitolyo ang mga tanom kay syempre murag mo man pod na nagrepresent sa Balamban. So sa atong mga plantito, plantita, bisitahan ninyo ang booth sa Balamban kay aduna tay mga ornamentals. O karon atong ipakita ninyo ang booth sa Municipality of Pinamungahan. Adun natin mga kasi-klaseng utanan gikan sa amo ang mga mag-uumang ito sa Pinamungahan. So makita nato nga ang Pinamungahan is usa sa mga agricultural. So among gi-propose diri sa among endorse is mga food value chain sa Pinamungahan, sir, from dairy. So makita po nato nga from the farmers down to finished product. Naghimo ani man katong inyong mga Farmers, sir. naghimo gid ani. Yes, farmers, a group of women. You're helping the community. Yes, sir. So in coordination with the Lamak MPC, so ang mga farmers, gitabangan po namo silang mga marketing. So nga rin na punta sa Municipality of Liloan. You know what? Ang pinakasikat good nga delicacy mao ang titays, rosquillos. Hello! So inyong makita no nga naka-display good atubangan good sa inyong booth ang rosquillos. But ma'am, gawa sa rosquillos unsa pa may naa-diri available nga mapalit sa inyong booth? Napod may mga utanon, sir. Nya napod may bago na mga products karon kining made sa kaning raffia nga kuan gikan sa among association sa Mulaw Liloan. Among masi hurot na. Makita ninyo dirhi ang rotonda sa Karkar. Actually, ang City of Karkar nailasad din sila dili lang sa rotonda apan sa ilang chicharon o ilang bukarilyo. So ma'am, gawa sa inyong chicharon o sa bukarilyo o sa ampaw. Yes, sir. Sa pa may naadiri ma'am? Kining ato ang gikan sa kabukiran. Ato ang saging, rambutan, palaya, kalbasa, kanang Baguio beans, na string beans. Mao ni tanan ninyo nga mapalit dinhi sa Karkar City. Dili na mo kinahanglan pa nga mo biyahe pa dong dito sa Karkar kay ang ilang rotonda na ana diri sa Kapitolyo, especially ang ilang chicharon. Of course, dinhi sa Municipality of Alcantara. Hello ma'am, good morning. Hello ma'am, tana si ma'am nagdapag avocado. Sama sa saging, lemon citor, kaning avocado, lukamuti, dayon lubi, kasari-sari laman. Anita sa Livable San Remigio. Ma'am, unsay naadiri sa San Remigio, ma'am? So inyo makita karon ang gipasigarbo nila sa lungsod sa San Remigio nga Manok sa lutong kawayan. manok sa lutong kawayan. Pero basically, ang naadiha ma'am is Bisayang manok. Bisayang manok na ay balinsyana sa sulod sa manok. So kung mukaon ka nanay balinsyana at the same time na nakay-sudan kanon. For how much ma'am? 3 for 1,000. 3 for 1,000. So Yeah. tulo ka manok ang Tulo ka naadi. manok nya. Pwede rasad mi og mo retail mi ganiha nag-retail mi ganiha 300 kay amo na lang gi pahangyo kay gusto man jud silang mutilaw. So at least makatilaw sila sa specialty na mo dito sa salungsod sa San Romeo. Matag adlaw magkuan jud ka, magpundod jud ka diri para makatilaw sila. Basta inaron sir nga na ay festival. But gawas po ani sa inyong manok, Naami basket waving. basket waving gikan gyud ni sa San Remigio. May paagi ani ma'am. Piecework.
i-labor sila nga nara sir ang pagi niya dayon kami mo comprag materialis o niya dayon among ibaligya sa ilang kuhaon sa amo niya dayon bayaran sila sa ilang labor nami para bread basket, tissue, table napkins, waste basket, coasters, placemats. Right now, inyong makita ang booth sa Municipality of Poro. Naa sila'y tableya sa Camotes. So, dili lang di ay sa Argao ang tableya. Apan, napo di ay tableya dito sa isla, sa Camotes. Unsa pa yung inyong gibaligya diri sa inyong booth, ma'am? Mangga, saka mais, alitundan, avocado, Ma'am, nilabang jud mo diri. nilabang gyud para lang gyud maka-participate sa buluhaton diri sa agrofair. So, gikan sa Municipality of Poro, atong isunod ang Municipality of Tudela. So, inyong makita din ang pinakalami jud kaayo. Mao ni ang ilang gipasigarbo sa Tudela. Ang ilang iraid made of cassava niya na siya'y murag palaman. Unya ilang binangkal. Dapat sila'y puto balanghoy. Fresh nga kasaba. Nga kasaba cookies. Nami pure tablia. Pinatrol. O kabkab. Sunod ang City of Naga. Sir, nakabati ko sir nga naaman mo'y wine. Dragon fruit wine siya. Made from dragon fruit. Pero nagagi sige kan. Taga-Naga gid ang naghimo. Taga-naga ginagimo. Nap mo'y virgin coconut oil. Yes. Taga-naga pud gyapon naghimo. Yeah, sir. Kani nasa sir. tay, kuwan. Souvenir. Souvenir sa ato ang Santo Niño de Cebu. Yeah, Magellan. Napay Magellan's Cruise. Then napay kuan. Napatay galyon. Hinimo ni sa ato ang mga inmates sa atong BJP Naga. Then kani. So kini ilang galyon actually made of directory, di ba? Yes. Directory paper. So instead ga ilang ilabay, ilang pilo-pilo, ilang gilukot, mao ni siya ilang gihimo og galyon. Unya ang naghimo aning ilang galyon ang mga detainees or mga piniriso sa BJMP sa Naga City. Natay cauliflower, lettuce, gikan ni sa ato ang City Plant Nursery sa Naga. Unsay makita nato sa sugod kaning watermelon nga perting dakua agay kabog ata ani kuya. Uy, tagpila man niya, pila man ni ka kilo ya? 10.5 kilos, sir. Natay budbud kabog, nay budbud pilit, nay mga homemade na to mga peanut butter, natay mga paintings, mga lampshade, mga vegetables, naay luya, naay ampalaya, naay wall decor, naay mga side chairs, mga plant stand, placemat, pinatapi, kini siya kanang peanut butter, coconut balls, o kining mga budbud, o kining sugamak. Sugamak, sir. Yeah, mani sir, mga produkto sa uma. Ato dayon isunod ang Municipality of Carmen. Unsa may gipamaligya nimo dinhi, sir? Klase lang sir, naay palya, naay string beans, naay sili, tamatis, kalbasa, sayote, gabi. Napo tayo mga bottled products sa bangus. Then, may virgin coconut oil, Spanish sardines. Spanish sardine. Pangawas pa sa ilang Spanish sardines, naapod sila'y Acapulco soap. Naapod sila'y galitas sa Carmen, gini siya gihimo. 30 na among galita, effective karong August 1 yun. Okay. Actually, nakoy nakitaan sa Facebook. Nindot daw ko no ang inyong coffee sa tuburan. Tinuod ba na? Yes sir, tinuod kayo. That's why sir, nami free taste dire. Okay, atong tilawan ang ilang best coffee sa tuburan. Panay sugar sir, ay. Ganahan kog kuan, ganahan kog dark. Actually, okay. kanang pure gid siya ba? Why sugar, walay milk para safe, fresh and healthy. Okay, og humani mog inom sa init kaayo nga coffee. Visit na dayon mo dinhi sa booth sa Runda. Hello, nasa lay bangos. Ito na ipakita. Di ba? Ang ilang bangos, 220 per kilo. Bangos, so naamoy ka ng... Fish cage. Sa kuan dyan siya, nasa dagat. Ay, nasa dagat. Cage lang siya, floating fish cage. Yes, sir. Ipakita na gud nato ang ilang kalabasa. Pila na ka kilo, ma'am? Ayun siya 17.5 kilos.
17.5 kilo. Ay, dagan sa gidig kuan sa randa, no? Dagan gid sa vegetables. O karon na ata dinhi karon sa booth sa Municipality of Bourbon. Og inyo makita nga nagluto gyud si Ate og ngoyong. Mao ko nini ang ilang gipanghambog, no? Dito sa lungsod sa Bourbon. Ang ilang ngoyong. Usa sa mong ubod sa lubing, kamas ang atong ingredient. So, kani siya nga panginabuhi is hinatag ni siya sa Rafi. Nya ang nag-training namo kay taga Setio for community livelihood program. So, ang kanipod siya is sa 4P ani siya atong SLP, Sustainable Livelihood Program, Livelihood Assistance Grant. So, ma'am, tagpila ang inyong kuanan naman? Ang sa among ang bali sa kagalon is 120. 120. Yes, saka yes. 1 liter. Yes, sir. Okay, so gawa sa ilang tuba og ngoyong, bibingka, puso, napod sila available diri mga vegetables. Of course, og ato silang suportaan, especially kining ang atong mga farmers gyud no nga nanginabuhi gyud. So dapat bawal diri ang mangayo og discount ha. Kaya ang atong mga farmers nooy kay na sila. Dili na mo kinahanglan pa nga mo mulabang pa dito sa isla sa Bantayan kay ang Bantayan mo nay ninganhi sa Kapitolyo. Og inyong makita karon ang scallop. Tagpila man ni siya. 50 pesos fresh from Bantayan Island. Ma'am, unsa pay gawa sa scallop, unsa pay gigit pang dani niyo dire? Naatay a variety of fish. Okay. Naatay diri molmol, naatay diri danggit. Yes sir, napod tay tuna belly. Oh, napod tay salmon belly ug tuna tail. So, Nga tagpila siya. man na sila, ma'am. Ang kilo ginato ni sir 200 to 70, 400. Affordable ra jud kayo. Fresh pa jud. Dili gid ni siya mawagtang ang ilang mga buwad. Lain na siyang klase sir. Parisan pa ginato ginamos ug suka. Sus naglaway na ko, ma'am. Sa atong mga viewers, carry na mo sa Bantayan Seafoods aside sa fresh kay atong food and sa lami po kayo nga pagkaon makita mo sa pinakagwapa nga tindera. Thank you. Ari niya mo. Okay, ato dayon isunod ang Cordova. Ang Cordova na ani sila'y unsa tay tawag atong isda, ma'am, nga kusog kayo magkisi-kisi? Bakasi. Ang lungsod sa Cordova, famous kay ni sila sa ilang bakasi. But right now kuno nahurot na kuno ilang bakasi, pero napa sila'y sisig bakasi. So tomorrow, open pa man ang atong tabo sa Kapitolyo until Friday or Saturday? Saturday. Until Saturday. So, nahurot naman ang ilang bakasi, pwede pa mo mobalik ugma or hangtod sa Sabado, available ang ilang bakasi nga kusog kaayo magkisi-kisi. Municipality of Tabugon. Ma'am, good morning. Ma'am, unsa may makita nato dinhi sa inyong booth? May daghan mga utanon, may itlog, kaning mais na to. May Sweet kalbasa, corn ni, may ma'am, gabi, sweet corn. dili native lang. Native. Pero organic ang gagamit ani nga abon. Ngin matong palaya, Saging. saging na pantay batong. Natay mga agbati. Plus organic niya ang gamit ana namo sir kay sa farmers man ni dito sa nga association ba. Especially kani inyong itlog. Kana siya may poultry man mi dito sa Nagmata Association. Kani kuani na mo sa Manlagtang barangay mao ni ilahang pinaka the best nga giwid. Sa mga batanon ang kuan ani sir pero nabilong gihapon sa Farmers Association. Ma'am, unsay tawag ani niya, ma'am? Bunga sa nipa, makaon din ni siya? Makaon gihapon ni siya sir pero mura ni siya glupi sa ilaw. Gagmay lang na siya o kuan. Pero unsa may taste niya, ma'am? Tamis? Mura sa lubi. Isunod nato dirhi ang Dakbayan sa Mandawi. Ang Dakbayan sa Mandawi sikat ni sila sa ilang bibingka, di ba? Bibingka? Fresh kay ni ilang bibingka sa Mandawi City as well as ang inyong namoy gitawag og kataling peanuts. Nga muragi. This one. Didang Masarial. Mao ni siya ang mga usa sa mga delikasiya sa Dakbayan sa Mandawi, ang ilang Masarial o ang ilang bibingka. But aside ani, ma'am, ang kaning Masarial, unsa pa may inyong gipang baligya dinhi sa inyong booth? Ulan, mga litos or birmi or kaning mga utanon or lidangs. Mo try sa stevia, sir, ma. You can taste it, sir. One na siya, sir, tampis. You try it. Dahon sa? Stevia. Stevia. So, tamis daw ni siya. Atong tilawan. Oh my God. Wala siya
kuhan karon sir, alternatives sa di ba kaya ang atong sugar cane man. Tamis gud siya. Oh. Sugar cane yan. Taas man og sugar ang sa sugar cane mo. So kung diabetic ka, mas mayo gini stevia. So aside sa stevia, nasad sila dire chili. Thank you kayo ma'am. Isunod dayon nato ang lungsod sa Alcoy. Hello. Nasad may palaya, sili espada, beans, talong, kalabasa, sikwa, sayuti, o mga fermentation, sir. Nasad tay pipino, sibuyas dahonan, umbok. Pichay umbok. Pichay umbok, bagyo beans, o pichay bisaya. Nasad tay, sir, nga American lemon seedlings, o cranberry. So kung kamo hilig mo mag-OB jam, ani na mo diri sa booth sa Alcoy kay naa sila daghan kaayo nga ube. O gisunod dayon nato ang lungsod sa Mualboal. You know what? Ang lungsod sa Mualboal, daghan ni sila ditog mga isda, shellfish. But right now murag wala sila na maligya karog shellfish kundi ang ilang gipang display karon buwad. Nami buwad, nami bangus in corn oil. Kay dako mamig fish pan dito area. Yan amo na nag-enhance na i-process na siya namo karon na amo gid ang tag-iya sa amo ang kuan aning amo ang bangus in corn oil kini siya. So mo ni yung mo na yung product niya winner na siya sa amo ang ari amo ang sugbo negosyo. Sugbo negosyo. Yan na po mi dried nga bangus niya dried nga tilapia. Diya na po mi mga process na nga turmeric o process na nga ginger. Home of the governors, Dumanhog. Okay, inyo makita dinhi ang kamatis o unsa pa may gipang display ninyo diri ma'am? Bisayang manok, sir, nga lechon kay nahurot na. Nahurot na ang lechon manok Bisaya ganina. 40 man to ka buok. Nahurot na siya ganina. Yes, actually mao gid ang gipanghambog sa Dumanhog no, Yes, ang sir. inyong Bisayang bisnok manok. Yes, sir. But aside sa bisnok manok ma'am, unsa man ning Ang mga native ni siya nga products from Dumanhog, sir, out of coconut shells. coconut shell? Yes, sir. Kani siya kay alkansya, dayon ashtray, and then kanang kay pan holders, then naay mga luwag. Of course, dili sa di ay mapalupig ang dalaget. Ang dalagete actually is kuan jud mo sa kanang mga utanon. Diba? Daghan kay mong farmers dito. So mga vegetables, gawa sa mga vegetables, unsa pa may inyong gipang display diri sa inyong booth? Mga delicacy sa Dalaget. Yes, the torta. Tagpila ni siya? 35 pesos. Di na mo kinahanglan pa mga matupag dalaget kay nana sila diri na maligya na sila diri mga utanon ug of course ang ilang pinakalami nga torta sa dalaget. Gata sa kanding gikan sa Arapal Farm. You're the founder. Hi, sir. Sir, naata karon sa Sugbo News, sir. Oh, okay. Sir, ato i-explain daw, sir, at kung unsa na siya, say, makuha na to ang inyong gata sa kanding. Ang gatas kanding is the closest to human mother's milk. It's the best milk in the world. Ang kabaw o baka makapaigit. Ang gatas kanding maayo sa mga lactose intolerant. Kung allergic ang bata sa cow's milk, goat's milk, mas maayo ni siya kay pure. O ang pure, why melanin, why chemicals, o why anything, and makatabang pag yun na sa atong mga mag-uuma. So, dili na ni siya imported. It's local. Magamit ni sa atong kauban. You can make soap, shampoo, lotion, lip balm, all kinds of beauty products out of goat milk. You can make cheese, ice cream, yogurt, butter, all kinds of food products. Sa Arapal, magtudlo mi unsaon paghimo og goat cheese o goat milk soap. Ang gatas, matud pa nila, ang kanding, mao'y sagot sa kahirapan. Pumasa man siya located ang Arapal. Located at Bugo, sir. Ano nang SOR, Bugo City, Cebu. Sa Bugo. Yes, sir. So dili na mo kinahanglan pa mo biyahe pag Bugo City kay particular layo. So naa na sa dili available na ang ilang goat's milk. Yes. That's only 125 pesos if I'm not mistaken. Yes. And you also have 60 pesos. Yes, ang pinakagamay. Yes. Nga pwede siya Yeah, we have- himuon og soap, yes. himuon og cheese, which is really, really good sa katong mga lactose intolerant. Look, allergy sila, dili sila ganan kay magpurigit sila. Nga kani daw gata sa kanding pinaka the best kay closest to mother's milk.